Juan Kapitulo 6. Ako mao ang paan nga gikan sa langit, nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ni ini nga paan, dili gayud mamatay. Ug ang paan nga akong ihatag, mao ang akong unod, aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga tao. Unsaon man ni ining tawhana paghatag kanato sa iyang unod aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, Sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya ang akong unod, mao ang matuod na pagkaon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug mo inom sa akong dugo, magpabilin dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya buhi usab ako. Sa samang paagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa, mao kini ang paan nga mianhi gikan sa langit. Dili kini sama sa paan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon ni ining maong paan mabuhi sa dayon.